Inay manghingi o magpangayo sa mga tao sa kadalanan. Ano ka mga bata nga naghatag og lingaw sa mga tao pinagis lang pagkanta og rap bugti sa sinsiyo ngay hatag kanila. Kini atong tanawon. Talo tuwas kadalanan galaroy-laroy unta paingon sa eskwelahan unta libro ang ilang gunitan so akong pangutana o asa naman namon ni taglata sa basurahan ay pastilan gahuutang akong dugha. Ako si Junior Navarrete. So, ang edad 13. Ako si Kurt Lopi Batobalonos, edad 13. Sa may grado ni mo? Grade 3 pa man. Grade 3? May klase ron? Na absinyo. So na, sa may grado po, classmate mo? Grade 6 mo. Grade 6 na! Sa talis to sa kinabuhi, tuganin na problema. Nagkarang nga ba tayo na magkamita o plata? Sabtalangin taon mininyo, mga ati na gwapa, Karabuyag, mga kuya na gwapo, kaguyag, so dilmi pariya sa uban na mag-isnat o mga Tinod na. sinarong niya mong gibuka. Kasi nagtudlo ni Musbit ba? Dami sa sinak. Ha? Nakibaro mo ka na pag kuhan ka, nakanta nila. Anong kabalo mag-beatbox? naanad ko, sige. Nana ba? Kasi may nagtudlo ni Musbit ba? Ako ang foreman. Sampang na ay upat, kaanto sa kalisod, ang ilahang kagutan, ilaran jikikatulog, ang ilahang pinutang na lapit na maligway, kaya di mo lisod na, sa mga dato o sikat, sa mga sauna, dagan masakit o, nang ato makita, nga nung di mong sila, ang atong tabang, mga bata sa grasada, nangaghana, gigotong giuhaw, kay wala pamilya, o makiusa, o tabang sila, atong ipakita sa gugma, sa ila, Igugma na, magigugma ay ta. sige lang please, Wag tangan ng problema, iidya ang bana sa